Spread kindness ang ipakita sa mga kawani sa Cebu City Public Library ngadto sa mga driver sa pampublikong transportasyon nga nahatagan nila og libreng bugas atol sa ilang ika-107 nga anniversary celebration. Inay muhimo og programa og kaon-kaon ang mga kawani sa Cebu City Public Library, nag-amot-amot sila aron ipalit kini og bugas. Nakatigom sila og gamay nga mo'y ilang gipalit og bugas nga gipaambit ngadto sa mga driver sa mga pampublikong sakyanan. 50 ka mga drivers ang ilang nahatagan og tag 2 ka kilo nga igong malungag sulod sa usa ka adlaw. Ginagmay lang matud pa kini apan gikan sa bulsa ug labaw sa tanan gikan sa kasing-kasing. Nagtudlo usab kini sa mga kawani nga magpakabana sa ubang tawo niining panahon sa panginahanglan. Ang importante makahatag ta o makahatag tag bisag usa lang makalabang lang ang mga driver sa usa ka kan-anan sa ilang pamilya. Dako na kay na siya nga tabang. So kay sigon pa nila kanang mga yamog ang suba nagagikan man na sa mga yamog, nag-ipon-ipon nahimo nga suba.